So mo ni ang baligya nga baka. Presyuhin ninyo kung pila. Ug madara ba ni natog sabot-sabot? Sabot-sabot lang. Ug way hanyo ay. So, dako nig donggan. Kaning bakaha, dakog donggan. Bitay ni siyag liog. Og taas og ikog. So, dakog sampot. Affordable kaayo og nindot ni ninyo ipatining. So, guys, bahala na mo kung mupalit man mo og dili. Ah, bahala na mo, guys.